Oy, poy. Poy, mudayon gyud kag atog Manila. Yang kuloy mo dayon lagi kog adto lagi Manila lagi. Magunsa man ka dito nganong madto man kag Manila? Unsa man na dyan ko di ba nagsabot na tagabi eh. Aw tinuod gyud ito imong magtrabaho ka? Dayon gani kog trabaho no. Ya mo ba nya asa man pud ka magtrabaho pod? Manila lagi kaya ron dakog sweldo. Kog sweldo unsa pud kay trabaho mo dito? Unsa man na siya angkol. Nya unsa man mo dayon gyud ka na? Namadto na ko ang kuloy kay hapit na akong flight. Aw mo pa mo dayon gyud ka unsa mo rasa? Karon na lagi mga 4 hours. Aw di ay. Taod-taod. Nya kabalo di ka mo sakay eroplano. Unsa man na siya angkol. Adto na ko angkol mag-work na kog Manila. Asa man ka magtrabaho? Adto na kog Manila no. Nahala sige poy pag-amping dito ha. Basta mo balik ra ko after a year. Ayer si mong mata. Adto na ko angkol babayang ko. Sige po. Pag-amping ba dito ha? Uli daw mo kuan. Ay amin day ko angkol be. Oh, mamin pa ikaw dro. Loyan ka sa Diyos. Ano kong call? Lala, sige, pag-amping ha. Much later. Ayo! Insa man ni gabiin naman. Ayo! Oyang Uy, call! Lampoy, nakauli lagi ka. Di bagikan magag Manila. Nga, umuwi ako angkol galing Manila angkol ay. O nga may uli man ka nga. Lindot kayo ng trabaho dito siguro. Ay, umuwi lang kasi ako kasi. O nga may uli man lagi ka. Insain man ka na akin ngayon ay. Ano may uli man ka, di ba yung ka nga dakog sweldo dito? Umuwi nga kasi ako dahil Ano man? Imbes nindot dito kaya dakog sweldo. mo kasi akong bisayain angkol. Hindi na ako makaintindi. Di makaintindi sa imong mata. Ano ba ka? Ano may uli man ka? Ay, pila dito ka adlaw dito poy? Tatlong semana nga ako doon no. 3 semana ra maday ka nya mura na kag Ano ba ka, angkol? Hindi ka makasabot sa akin? kasabot man pero nganong may uli man lagi ka. Na, humuwi ako, angkol, ay, kasi ang hirap ng trabaho ko doon. Tanawa ra nagreklamo na pud ka. Ngano naman pud tuod? Ah, sobrang lamig sa trabaho ko, angkol, ay. Ahay di imong trabaho dito kay bugnaw man. Malamig man. Sobrang lamig nga eh, kaya umuwi nga ako eh. Lagi sobra man kang lamig nganong may uli man lagi ka pud ka. Ano ba yan, angkol? Ay, hindi man ka makasabit sa akin. Malamig man kayong trabaho dito nya nganong may uli man ka.